Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Giundang na sa mga otoridad ang pagpangita sa siyampa ka mga missing nga sakay sa motorbangka Amehara nga nawala usa ka bulan na ang milabay. Migula sa investigasyon nga mag-atubang og kasong kriminal ug administratibo ang tag-iya ug kapitan sa maong motorbangka. Apan lakip sila sa wala pa igita. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Human ang usa ka bulan nga pagpangita sa mga nawalang sakay sa motorbangka Amehara. Gideklara na sa otoridad nga undangon ang search, rescue and retrieval operations. Following comprehensive assessment and upon completion of all planned and extended search efforts, we officially concluded active operations on 18 February 2026. Sa ulahing tala, usa ang survivor. Unom ang na-recover nga patayng lawas, di inupat ang nailhana. Samtang duha niini ang ginahulat pa ang resulta sa DNA analysis. Ug siyam ang nagpabiling missing sa bangka nga na-report nga nawala niadtong January 19. Migula sa Marine Casualty Investigation nga nalambigit ang recreational boat nga MBCA Amihara sa dili otorisadong departure ug non-compliance sa PCG clearance. Apektado sab ang stability tungod sa unverified structural modification sa bangka. Nakapabugat sa karga ang pagdugang og cargos sama sa dugang fuel supply, drums, containers, scuba tanks, fishing equipment ug coolers nga dunay ilimnong makahubog. Lakip ang unverified consumption ug ilimnong makahubog on board. Ug ang nasinati nga dili maayong sea conditions ug nawad-an og stability dihang mituyok balik ang bangka. Motorbangka Amehara encountered severe sea conditions characterized by huge and continuous waves in the vicinity waters of Cape San Agustin. Due to the deteriorating sea conditions, a decision was made to return to Santa Ana Port. While maneuvering to reverse course, the vessel was struck by strong waves on her starboard side, causing a heavy list to port and subsequent loss of her stability. The vessel eventually foundered and totally submerged. Migula sa incident investigation report nga dunay regulatory non-compliance, lakip ang paglawig sa motorbangka gawa sa otorisadong ruta ug oras. Walay special permit ug pagsumite og inconsistent nga master's declaration of safe departure. The filing of criminal and civil liability for reckless imprudence resulting to multiple homicide to Mr. Ace Ryan Cortez, owner of Motorbangka Amehara, for neglecting the regulation and in his own capacity instructing the boat captain to depart from Santa Ana Port without PCG clearance and with multiple violations in the PCG and Marina regulations. Second, the filing of criminal and civil liability for reckless imprudence resulting to multiple homicide to Mr. Patrocinio Hinita, the boat captain of Motorbangka Amehara, for neglecting the regulations in his own capacity as the boat captain to depart from Santa Ana Port without PCG clearance and with multiple violations in the PCG and Marina regulation. Si Cortez ug Hinita lakip sa wala pa igkita. But as of now, it would result in a dead end because both of them were not found, at least alive during the search and rescue operations. But we, like our district commanders, that we are not limiting the family if they want to pursue criminal charges. Klaro matud pa nga wala gitugutan sa mga personahe sa Coast Guard Substation Santa Ana ang maong bangka nga mulawig kay wala sila gihatagan og clearance. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.